Hello, Mads. Mga kog salad B o sinadi ha. Fruit salad, tapioca, mango float. Hello, Mads. Oo, maayong adlaw diha. Kumusta? Ay, sus, Mads. Kabalo na ka. Basta may mga tapok. Maayo kong BHB. May naman lang natin makaon pagkaugma ba. Natin mapaksiw. Nagdala mo kong mga microwavable. Hello, Mads. Mga hayok kong salad B o sinadi ha. Fruit salad, tapioca, mango float. Hello, Mads. Kanang, wala kang gilainan sa sunata. Hindi sa sunata na to. Biki ka nang gusto ko ka ng party-party. Baka ka na mo nag-party ba? Hello, party-party ba? Sige na ba? Ha? Hello, Mads. Kakita ka ng babae niya sa unahan. Tanaw raw niyang gisuot mo. Sus. Kabit naman na siya, Mads. Hello, Mads! Kumusta? Oo, Mads. Palitis ako, B. Naku, yung mga bags diri. Ano, Ani? Kani? Gusto ka, Ani? Kani? Gusto ka, Ani? Kani po? Gusto ka? Naku, yung lipstick. Insurance. Nana ka? Memorial plan. Huy, Mads, kumusta naman ka? Oo, sus, ginoo ko. Layo-layo na ginangato naabot sa kinabuhi. No, ako gani nakapalit gani kong yuta de sa Bukidnon. Oo, sus, Mads, ginoo ko, you know what? Nakapalit ko og 5 hectares nga para lang sa akong gardening. Pa? Lahi na kinabuhi karon, no? Kumusta naman ka? Sinabot ni mo? Hello, Mads. Kanang maikog ba ko nga biyaan ako mga friends? Uy, okay lang dalon ako sila diri sa party. Hello, Mads! Kumusta naman ka? Gwapa na kay ka karon ba? So, sa makasauna. Uy, yagit makikasauna. Uy, pero karon in fairness, gwapa na kay ka ba, no? So, ginoo ko si punon pa makikasauna. Uy, kanya to amigo ba? Kana siya, oh. Chickboy na kay karon ba? So, ginoo ko sa una lang pa. Makinas eskwelahan mo, eh. Hello, Mads. Ang atong party karon ba? Paguman ani. Asa na pa yun? Walay after party? Hello, Mads. Sa atong party karon ba? Nakay gwapo nga bisita kami? Ayar ako diha mo ha kung nay gwapo ha. Sige, Mads. Bagandam na dayon ko. Inabi ako nay gwapo ha. Hello, Mads. Shots B? Hurot na. Hello, Mads. Kanang nakay 50 diha. Na short ko split P. Halala na gwapo. Hubog na kayo ko. Take me home, please. Hubog na kayo ko.